100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to all. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Nga igsuon, padayon tang magampo nga magmalinawon ang tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iyampo padayon ang atong mga benefactors ug donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga bubuan sad sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. Hitugot nangamuyo kami makagagahom og maluluyon nga Dios nga ang pag-anhi sa Espiritu Santo magahimo kanamo nga takos nga mga templo sa iyang himaya pinaagi sa iyang pagpuyo dinhi kanamo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakita kaniya. Sa pag-abot nila miingon siya, nasayod kamo giunsa ko pagamit ang tibuok kong panahon samtang ako uban pa kaninyo. Sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos og mga luha, nagalagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo, bisan pa sa mga kalisdanan nga bidaghat kanako gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudeyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw, bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali ug nagtudlo ako kaninyo, sa tubangan sa katawhan ug sa diha sa inyong mga puloy-anan. Yauhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, muadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidanan sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang presuhan ug ang mga kasamok apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili
basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa mayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan may tungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa nining adlawa, sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyo basula, kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bugos nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa hayutan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa hayutan. Daghang ulan imong gibubo, o Dios, sa imong kabilin. Imong giulian ang yuta sa iyang katambo. Ang panon sa imong mga karnero, imong gipapuyo didto. Sa imong kaayo, o Dios, imong giandam kini alang sa mga hangon. Awiti ang Dios, o mga gingharian sa hayutan. Dalaygon sa tanang adlaw ang Ginoo, nagapasan sa atong karga ang Diyos nga atong kaluwasan. Ang Diyos mao'y Diyos nga manluluwas kanato. Ang Ginoo akong Ginoo, mao'y magbuot sa kamatayon. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa hayutan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit og miingon, Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay gihatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tao aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao muila kanimo
ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan ug gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila. Wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan nga akoa, imo. Ug ang tanan nga imo, akoa. Ug diha kanila gipasidunggan ako. Ug karon moanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang tema karon sa atong pagbasa hasta sa atong Ebanghelyo mao ang pagpanamilit. Na namilit si Jesus og naghatag siya og pamulong, pakigpulong nga panamilit. Si San Pablo sad sa unang pagbasa na namilit na sad. Wa na sad siya kay baw kanusa siya kutob magpuyo dinis kalibutan. Kamo ganahan namong manamilit? Ha? Si Jesus pag panamilit niya 33 anyos siya. Si San Pablo pag panamilit pud niya siguro naa siya sa mga 40 anyos. Ana? Kamo, sobra naman gimos 33. Andam na mong manamilit. Oy, daghan kay nato, di ganahan manamilit. Ngano man, mawili. Bisag tiwasono na kayo, di pagyod mo sugot. Munang nauso na ron nato kanagyong sana chemotherapy, dialysis, kaning duha tagsara man gyud makabalik anis normal. Basta magsugda na kag chemo, sugda na gani kag dialysis, makuli na kayo makabalik kas normal. Ending na gyud na. Di ba? Gasto pag yung kayo. Yang ano man yung mag-chemo, magmayog, magkuan pa, mag-dialysis, tag-5 ka tuig, tag-8 ka tuig, napay moabot, napay ubot sigarig, 20 ka tuig. Nga naman, kay di lagi ka maong manamilit. So usa di ay nakabahin sa atong pagtuong Katoliko nga gipasunod ni Kristo o gipasunod ni San Pablo ug sa mga apostoles kanibang kamaotang manamilit dinis kalibutan. Kanang manamilit unsay pasabot ana, mawagtang o dili? Kanabang manamilit ka ba? Mawa ka dili? Mawa? Ug ang imong bana mo adtos abroad kay molarga, manamilit nimo, mo case nimo, mawa day na siya. Di, oy, ang inyong banding naa. Kung ang imong asawa manamilit kay mo abroad, niya imong hunahuna malipay din ka. Salamat taon, abroad na gyud. Ari na sa ko sa akong ismiringhoy.
When the cat is away, the mouth will play. Og manamilit na nimo, di na pasabot nga bawagtang, oy. Ang banding magpadayon. Mo bitaw na. Nakaron unsa may banding nga nakapahimo ni San Pablo og ni Hesus nga relax kayong nanamilit. Unsa may ilang gibilin sa kalibutan sa mga tao nga ilang gimahal? Ang gibili nila ang mensahe sa kaluwasan. Wa sila magbilin og house and lot, wa sila magbilin og kanang gitawag tog mga degrees, professional degrees sa ilang mga gimahal. Wa sila magbilin og kwarta, wa sila magbilin og yuta, wa sila magbilin og political influence or unsa diha nga gibilin. Ang ilang gibilin nga siguro kayo si Hesus og si San Pablo nga nakapahimo nilang relax nga mobiya aning kalibutan na kay ilang nabilin ang mensahe sa kaluwasan. Kamoron mga ginikanan, kumusta ang inyong anak? Inyo bang gibinlan og mensahe sa kaluwasan? The message of salvation? The good news? Inyo bang gibilin? Sige, pangutanan ninyong kaugalingon. Kay daghan kay na-stress karon nga mga ginikanan, kay unsa kunoy ipa-educate sa ilang mga anak. Kinahanglan yun mo graduate og college. Kinahanglan yun mas stable sa trabaho. Una pa sila maingon, okay na jud kog mamatay pa der kay stable na kay sila. Unyag ma-impierno na tanan. Okay ka? Siguro usa. Unsay imong gibilin? Uy, kamo sa may inyong gibilin. Maluwas na kanang inyong mga anak ron? Maluwas na? Kailan na sila Ginoo? Nahigugma na sila sa Ginoo? Na San Pablo ay ang iyang ending ingon siya, ako baya nasayod gyud mo adlaw o gabi, ako gyung gihaguan og maayo ang pagtudlo og pagtrabaho sigon sa gisugo sa Ginoo nako. Karon mobiya nako ninyo. Kung di gani mo maluwas, ay gyud ko ninyo basula. Ay ko ninyo basula. Kay wa jud ko magkuwang sa paghatag ninyo sa pagtulunan sa kaluwasan. Si Jesus mausad, Amahan, ang tanan nga imong gisugo nako, ako nang gihatag ngadto nila. Gipailan nako ang imong ngalan ngadto kanila, kay ang imong ngalan mao man ang naghimo nako nga tao. Ug mo nay hinungdan nga akong gipasidunggan ang imong ngalan, pinaagis pagsangyaw ni ini ngadto kanila. Nakaila na sila nimo, nakaila na sad sila nako nga imo kong pinadala, karon pwede na kong mubalik nimo. Ana. Ug mao na ni ang misyon sa simbahan, ang paghatag og kaluwasan sa tanan. Mao bitaw dinhi sa atong parokya, moingon dayon ko, di gani mo mabunyagan, di gani mo makasal, unya pasanginla ninyo ang simbahan kay mahal kay bayad, maimpirno mong tanan, wa ko'y labot ninyo. Kaya nga ato din atong bayad sa sakramento, love offering. Kung sama ng love offering, ang labing dako nga imong ikahatag ngadto sa simbahan isip imong halad sa Dios ug pasalamat sa sakramento nga makaluwas nga imong gidawat. Oy, ang kabuang sad nato, mantinilan man lang hinaog-hatag ang sakramento, kadto mangyoy andaman ang hikay, kadto mangyong mga buda-buda diha nga nindot kayo, daghan kang giguroy diri nga wa kinahanglana, porting daghanan apay magunit diri sa loyo, ana, nya diri abli. Nganhi abli din hiani. Nga to gaguroy atong peting taasa nga sinina, panapton. Diri pa lang to gitabon. Di pa makonsensya ang pari. Asa nang kapari, magsigatubang ni mo diya. Gisayon na lang gana, gisayon na lang mo. Sayon day na. Nya ang gikasal ra ba, nindot sa tanawon, sayon day na. Kana mo'y nakapamahal, kanang imbitar gyud, imbitar ana adto gyud hotel, ana decorate anang buwak. Ang buwak gipakyaw tag 30,000, ang gihatag sa pari 300. Kaning ako ba panguan lang ni pakonsensya ginagmay.
Unya pasangin lang dayon nga mahal ang kasal sa simbahan. Mo na ako sad ning kamot sad ko dinhi isi Paris priest karon. Pila na lang sad ka tuig, wa na sad ko dinhi amot maabot ba kag tuig o basig simana na lang. Ang ako ba nga maningkamot ta para kaluwasan. Gugma, love offering, gugma para sa Ginoo. Ano ba nga mga tao ba mo higugma gyud Ginoo ba dili mahigugma nato? Kana ba nga mga tao magsigig handom og Ginoo dili magsigig hisgot nato? Nya kun hisgutan man ta tungod sa Ginoo, kana mo inindot. Kaysa hisgutan ta tungod lang sad nato nga unsa dahi imong pasigarbo gyud. May karon lingi ako na imong tupad ya. Yung tupad mo ba? Lingi pangutan na andam na kang manamilit. Andam na kang manamilit. Okay. Dagan kay din sa ato kulbaan pa ihisgot atog panamilit, no? Ana bang patay gid ba? Patay. Nakaron ang banding nato sa Ginoo nagpabilin. Si Kristo nagpabiling buhi, si San Pablo ug ang mga apostoles, apil na ang mga santos nagpabilin silang buhi. Unsa may meaning ani? Ayaw kahadlok pagpanamilit kay dili na pasabot nga ending. Kung dili, it is a transformation and going home to our beloved Father, Creator. Usa na siya kapaagi nga og manamilit ta dinhi, kamautang manamilit adto dayon ta sa kanang gitawag og lugar nga porting ninduta. Daghan mang moingon dinhi sa atong simbahan nga ninindot na kuno. Ninindot na kuno balingkuranan ana tanan isa to ninduta na gyud pader. Wa ranis tumoy kumingkings kanindot sa langit. Unsa ra gud ning niya kinsa ra gud gatrabaho ani? Hindi man sa kaito sila nindot o mga naong. Ang ilasang abilidad, kuwangan sa digyod kayo. Pero ang Ginoo, perfect. Perfect beauty, perfect love, basta perfect. Kani di man ang muso din naamay ingon, nindot, pero. Naamay din na ingon ana. Nindot man, pero. Kani unta. Kuwang. Imperfect man na, kana inyong gilingkuran, nindot na. Pero pero dayon bragos atong Miss Universe di ba na kisa to ni Daog okay ba igtotok nimo sa ni Daog siya ay Miss Universe pero may pero di man siya may mulakaw pero di man siya may mutubag ngayon ana ba nagi pero nindot man as Father Siano mo humili pero ana nya to nindot gito dito langit nya di ka ganahan manamilit dinhi para musod atong langit oy kamong mga bana panamilit na mo sa inyong asawa naday ay jud kog basula kun maimpierno ka kay ako nagtuman jud ko sa sugo sa Ginoo mingon sa asawa kanang imong sugal kanang imong inom nagtuman ka sugo sa Ginoo mingon sa bana unya kanang imong yaw-yaw nagtuman sa sugo sa Ginoo amay na magkinuanay na mo magsikapay na mo ingon sad mo mga ginikanan mga anak ay gyud ko ninyo basula ha kami ay mig basula ug maimpierno mo kay gihatag na ginamutanan nganha ninyo nya maingon din yung anak nga di magi ka mohatag og load sa wifi ana mao naman aro ilang version wifi mga internet ana no ambot na ba kay Ginoo diha naagyapon oy nay Ginoo diha gani kining atong simbahan 90 or di ba mga 85% sa atong mga donors nga ninghatag dinhi nagikan sa atong social media kana bang gitawag tog online parishioners. So, pasalamat sa atong online parishioners gisayunan kana ang ato ganing sana nga hope and opportunity as of yesterday ang nahalin 3,487 na 1,530 na lang nahibilin pila man kabuk ani nga porsyon nga kana yung musimba dinhi kana mingon ani ba makita gyud ba ambot pila kabuk ninyo dinhi ang naghatag na gyud ang dagang ang dagang ginangatag ang naa sa online
Ngano man, ingon din sila, Father, salamat yun kayo kay nagbutang mo sa online sa inyong misa. Kay sige gyud mig simba, daghan kay mig nakatunan. Nya nabuhi ang among pagtuo sa sige namong paminaw sa imong wali. Ana, kanindot ana nga mga kuano, naa diha sa internet, naa sa diha Ginoo di ay. Kita nakabenepisyo pud ta. Nya ngato sang wali, atong misa, ato sang ihat, ipadala ngadto pamaagi nis Ginoo, pero naa sa diha ang daghang mga yawa. Mao na importante kayo ang mensahe sa kaluwasan. Kay kung ikaw magtan-aw kag internet, unya ang imong mensahe nga gibasa di na makaluwas, patay ka diha. Parihar sa nadinig mo simba ka, nya ang imo rong gilingkod-lingkod diha, ang imong gipaminaw di makaluwas. Labi na sige karog tan-aw na imong tupad, nga wa mo bayad ni mos utang. Nya magsikag ingon, simba-simba biya kada adlaw pagyud mo simba, sus, wa gibayad-bayad. Or naabaron dihay naglingkod ron ang iyang gitan-aw, ang kana sang sigig paningil niya sa utang, labi na gitong mo papahawa niya sa iyang gipuy ang balay kay kuralo na nya magsigig ingon, si hinimbak ing naong da, hinimbak kay da, hingin lang ni wagi kasing-kasing ning niyang animal. Og mao gani na imong gianhin din ni simbahan, away ka puslanan. Parihara sa nagmuana kag internet, nang imong gitan-aw katurag yung mga porn, katurag yung games, katurag yung mga TikTok, kana ra yung mga unsa na diha mga salida, mao ra gani imong tan-awon. Wa jud ka mo basag Bible, wa ka mo tan-aw gani og mga lives of the saints, wa gani ka mo tan-aw sa mga misa, way kapuslanan ng imong internet. May pagwa na lang ka ni bayad ana. Mao na ang mensahe gyud sa kaluwasan, mo'y atong suyupon og maayo. Nabutay nalingaw kay ko karong buntag. Sultihan ta mo tibok adlaw gahapon hangtod gabi hangtod karong kaadlawon gasigi kog basa sa akong backlog sugod adtong March 5. Akong gihunatan ginakog basa, sakit na ko gaya kong matab, ilakaw-lakaw pa nako, sige jud kog basa. Nakaabot jud ko ron og June April 15. April 16 na lang padungan ni sa present mo wa pa kay nako mabasa ako turong tiwason no. Pero daghan ikong nakatunan sa ilang mga mensahe nga wa dugay kay nakuha mabasa ba nagiusa nga iyang gipicturean ang iyang notebook ba siya pader duha na ka notebooks nako napuno sa imong mga misa nga akong gi-take note ang akong nakatunan. Iya ko nung gitiknot yang nakatunan na kumayo pa ka. Ako igumag misa wa na jud ko. So og mga matay tagdungan ani mas malangit ka kay ining pangita prago na ng eskwelahan pangitaan kag asa imong notebook nakatong gikopyan. Ang mga bogo wa ka presentara. Pero kani mga bright sige mo nagtiknot na mao na check dayon. Dako din sila grado sa class standing man siguro na. Oy, ang mga bugo, lukluk laluyo ang kanang papel, lumit pa kaistanan. Oy, hagbong oy. Namo to mas malangit pa to siya. Pasabot naningkamot siya nga iyang punon ang iyang kaugalingon sa mensahe sa Ginoo. So naka mag-take-note ka. Misa napuno na duha na kanotbukan. Kamo, nag-take-note mo. Gaduka-duka ra man kay mo diha. Ginahindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig sa Dios atong langitnong Amahan, ipalanog nato karon ang ato mga pangamuyo uban sa pagpaubos moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga unta magpadayon siya sa iyang pagkugi sa pagwali sa mayong balita ug magdala sa tanan diha sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong nasud nga unta maghari na ang kalinaw, pinaagi sa pagrespeto sa katungod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay,
ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan na pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, kami hatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Alang sa mga kalag nga matuohon nga unta makadawat na sila sa ganti sa ilang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinhugi kami. Ginoong Dios sa kamatuoran, daniha kaming tanan diha sa imong grasya. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga pag-antos sa mga nagtuo kanimo uban sa paghalad sa mga gasa aron pinaagi niining mga buhat sa mahigugmaong paghalad makaabot kami sa himaya sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaasab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paen, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu na nasa mga langit, pagdaygunan imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan
kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sab kanin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Be with you. Be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay angay nga makalawat makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang mga gasa sa santos nga misteryo, nangamuyo kami aron ang mga gisugo sa imong anak nga among himuon sa iyang handumanan magpulos alang sa pagdugang sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo.
Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kaluwasan, divine salvation. Niya ang atong buhaton mao ni atong ibilin sa atong mga mahal sa kinabuhi. Aron inig panamilit na nato, relax ka ita kay maluwas man pud sila. So salamat sad sa mitabang nato dinhi aron maluwas ning atong mga proyekto. Mauning mga tawhana ang gibinlan og kaluwasan ang ato mga benefactors and donors nga namalit sa ato mga slots dinhi. Ang update sa ako nagikiingon kaganiha sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000, ang total natong halin as of yesterday 3,487, nya ang nahibilin 1,530 na lang ka slots. Pakpak. Nya, okay ra ninyo og ato ning tiwason og palit karong buwana? Di tani paabutag Hunyo. Okay ra ninyo dili? Okay, kayo. Oh, sige, pamalit na mo. So, atong testingan 1,500 na lang ni kabuok, si araw dili ni nato mahurot no. Kutob sa Mayo 31. Ako bitaw kanang akong kanaganing kuan dinhi, akong stipend, ako man na isigig palit. Kay nahigog ma'am sa kuan niya kung atong slots. So mag-average po kog mga 10 slots every week akong paliton. Ani niya nasi atong pipila ka mga igsuon nga nagbalik-balik na sag palit. Niya inig pada nila moingon din magtigom na sa kog sugod pader kay basin pag makaabot na sa ni sunod na sa kuan ani igabot ani ko sa kaslat na bang dasig kay sila ba? Kamo wa kapalit na ba kamo? So ato lang imbitaron tong uban, atong papaliton. Mahurot ra lagi ni. Atong testingan ha. Hangtod Mayo 31 hotdon tanang 1,513. Baya naman noon og 30 na lang ka slots hinuon ang mahalin. Depende na ninyo. So salamat kay tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasat kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananampalataya